Mga dol, mapasalamaton yun ta dol sa mga viewers, no. Mapasalamaton yun ta sa mga viewers, no, labi na nga content monetization ang atong nakabot mga dol. Ugwa sila mga viewers dol, dili man ni mahimong ma-successful ang atong buhaton sa matag adlaw dol. Magpasalamat yun ta sa mga viewers dol nga og dili pa sila mutan-aw sa atong video. What I mo view, what I score, why mo view sa atong mga content. Kung wapa sila dol, wa punta karon kay sila may gahom og dako kaayo nga gibuhat sa atong account nga mutan-aw sa atong mga video nga ginama. Daghang kaayong salamat sa mga viewers nga nag-follow, nag-share og nagasunod ni akong video mga kadol.